Sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ahang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsuon, ani anak kita sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, ug usab mao kini ang Divine Mercy Sunday. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan,
Niining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila, ug sa pagpakigambitay sa pagpangaon ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles. Ug tungod niini, ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila ipanag-iya nilang tanan. Ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usag. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon, uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidaig nila ang Dios, ug gikahimutan sila sa katawhan, ug sa matag usa, sa matag adlaw, gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok, ug ang tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang upa walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya
Tinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy. Gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw mao'y naghatag kanato dili matarog nga paglaom ug sa panulundod nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitaganan niya kini dito sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod, sa pagkakaroon, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon, tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini, mawang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan, nga lumalabay lamang, sulayan pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo, nga bililhon pa kay sa bulawan. Labi bang sulayan, aron malig-on. Unya, makadawat kamo og mga pagdayeg, himaya, ug dungog sa adlaw nga ipadayag na ni Hesukristo. Gihigugman ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya. Og nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya, hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayo, sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo, sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Pagpasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini
pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus, ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mainyo unta ang kalinaw. Mga igsuon sa kalibutan karon, lisod kaayo pagpangita ug kalinaw. Saba kayo ang kalibutan, nagkaguliyang kita tungod kay ni mahal ang gasolina, ni mahal ang mga palitunon, ang mga ginikanan, nagkaguliyang ang ilang mga huna-huna, inikatulog, maglisod og katulog, kay maghuna-huna, unsa kay among malungag sa sunod nga mga adlaw, unsa pa kay among mapabalon. Nagkaguliyang hastang ang mga teachers, nagkaguliyang usab kay naghuna-huna sila. Pasin pwede mag-online class na lang siguro. Tungod kay maluoy mi sa mga estudyante nga mahalog plite. Nagkaguliyang. Ang mga negosyante nagkaguliyang usab ang ilang huna-huna. Nga siguro nakauna-una sila nga, unsa pa kay among ikasweldo kung maalkansi mi dining among negosyo. Daghan ang kaguliyang. Walay kalinaw sa tagsa-tagsa kanato ng mga kasing-kasing. Restless ta. Restless. Mismo gani, kung mo open ka og Facebook, toxic kayo. Mauna lang imuhang makitaan. Mga fake news, magdugang-dugang sa imong kabalaka tungod kay usahay, imbis ang gasolina, kapinras gatos, uban mo post man nito tag 200. Dugang-dugang sa imong kabalaka. Kini mga fake news, ang kaguliyang sa uban, mutakod sa kadaghanan. Ug mao na nga
Matag usa ka nato mahimong restless, walay peace of mind. Restless tungod kay kulang kita sa pagsalig sa Ginoo. Restless tungod kay kulang kita sa paggunit ni anang paglaom nga ang Ginoo mao'y mopahimutang niining tanan. Restless tungod kay sa atong kaugalingon wa tay gibuhat. Wa ta mo salig sa kaluoy sa Ginoo. Nagsalig kita sa kaluoy sa Ginoo. Nga maingon kita, anaan lagi Ginoo mo pahimutang. Apan kita sa atong kaugalingon nagsalig lamang. Kay kung musalig pa kita, nan sa atong mga panimalay, nisalig ta sa Ginoo nga kiniyang ipahimutang kintanan, nan ako mag-amping ni ining kinaiyahan, ni ining kalikupan. Dili ako pataka og labay, magtipid na ko sa ako ang mga gastuunon, kay aron ako makapaambit ngadto sa uban. Di na magpasulabi sa kaugalingon. Di na mag-usik-usik tungod kay krisis. Apan nagsalig man ta. Nagsalig na tas gobyerno. Nos, ama niya ubos ang mga presyo. Apan kita sa itong kaugalingon, ang atong mga lifestyle, maulang gihapon. Nagsalig. Kulang sa pagsalig. Mga igsuon, karon ang ato ang liturhiya alang na sa adtong Domingo, ug mao kini ang Divine Mercy Sunday. Nga gipahinumduman kita sa Dios ng kaluoy, diin ang Ginoo nasayod kung unsa ang mga kaguliyang sa tong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Ug wala ta niya biyae. Tungod kay kada adlaw, mipadayag siya sa iyang kaluoy nganhi sa matag usa kanato. Nasayod siya niining ebanghelyo nato. Nasayod siya ang iyang mga tinun-an nga nahadlok, nabalaka, nagkaguliyang ilang kagalingon. Nanirado sila, ilang gitrangkahan ang pultahan. Kaya nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Ug nasayod ang Ginoo. Naluoy ang Ginoo sa iyong mga tinunan. Kahibalo siya unsay anaa sa ilang kasing-kasing. Ug niining kaguliyang silang kasing-kasing, ang tambal ni anak, ang iyang kalinaw. Ug mao nang mitungha siya bisag gitrangkahan, sirado ang tanan. Mitungha siya sa ilang atubangan. Ug miingon siya, mainyo unta ang kalinaw. Nalipay sila. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa nang pagkakita sa Ginoo. Tugod kay sa ilang kahadlok, ang Ginoo nagpakita ug nagdala sa iyang kalinaw. Mga igsuon, mausab ni ang ato ang sitwasyon karon. Niining atong pag-overthink, niining atong pagkaguliyang, niining atong pagkabisi sa atong kaugalingon, nga sige lang tag overtime kay aron mo dagag tigom. Niining atong mga kabalaka na hadlok kita mo paambit sa uban kay basta niya kita mahutan. Krisis na ra ba? Di na tamo lingi sa itong isig katao. Sama rapod ug atong gitrangkahan ang atong kaugalingon. Ug ang Ginoo nasayod niini. Ug hinaot unta nga kita mulingi ug atong isiga ang atong mga mata. Kaya ang Ginoo nagdala sa iyang kalinaw ngani sa tagsa-tagsa kanato sa mga kasing-kasing. Ang mga tinunan sa ilang pagka sinati ini ilang gisultian ang uban.
O si Tomas kay Waman. Mahiuban kanila niya itong unang pagpakita ni Jesus after a week. Tapos sa usag kasimana, nagtapok na usab sila. Ilagay pong gitrangkahan. Kung may pagkita si Jesus, kung mingon, mainyo unta ang kalinaw. Kung nasayod siya, naluoy siya ni Tomas, tungod kay Tomas. Gusto magyud ma-prove nga si Jesus na banhaw. Iyang gipakita ang iyang mga samad. Hikapa ako mga kamot. Hikapa ako mga tiin. Kaya ang tinuod nga pagdala sa kalinaw, mao ang pagbuhat sa pinakamahigugmaong butang. Unsay pinakamahigugmaong butang nga gibuhat sa Ginoo? Iyatang ipakamatyan. The most loving thing to do is to prove our love not only with our words and actions, but most of all, our wounds. Dili tinuod nga gugma kun pulong ra kana or kutob ra sa pagbuhat, kundi ang tinuod nga gugma kanang andam nga masamaran ka. Ug kana mao'y magdala ka nato ug kalinaw. Sa atong pagpaambit bisan og lisod, bisan nagkalisod kita, di ba masamaran masabta? Krisis ron, pero kamaong gipunta mo hatag, di ba masamaran masabta? Sa panahon nga lisod kayo pasayloon kay gipasakitan ta, pero imong gipasaylo, di ba masamaran masabta? Mabito ng Divine Mercy Sunday. Ang kasing-kasing ni Jesus, the most loving thing to do is to prove our love, not only with our words, but most of all, with our wounds. Ang iyang mga samat, misilaw. Gugma nga andam masakitan. Gugmang sakripisyo. Gugma nga andam ka pagkamatyan. Ug kana kun maunay atong puy-an, magdala ka na ug kalinaw sa atong kasing-kasing. Tanaw na itong kalibutan karon. Naabay kalinaw sa kasing-kasing? Iyahay na lagpaisugay. Palabuan ay. Usahay dili man dako ang problema. Ang dako, ang ito ang mga garbo. Tig-a kayo tagkasing-kasing. Pusong bato. Mauna nga, gamay rang butang, padakon. Kay taas kay tag-garbo. Huwag ang Ginoo naghagit ka nato karon, okay ra na, masamaran ka. Pilia ang kalinaw. Pasakitan ka, pilia ang kalinaw. Let peace be our priority in life. Kaya kung naantay kalinaw sa itong kasing-kasing, dan makadala tag kalinaw nga to sa pamilya. Kung adunay kalinaw sa pamilya, dan makadala kitag kalinaw nga to sa katilingban. Kung adunay kalinaw sa katilingban, kini nga kalinaw adunay epekto sa kadaghanan ug ang atong nasod pagmalinangon. Kung malinawon ang nasod, nan dili imposible nga magmalinawon ang tibuok kalibutan. Gusto tag kalinaw? Sugdan na to sa tong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Because the principle is you cannot give what you do not have. And so, we cannot give peace if we do not have peace in our hearts. Hinautunta nga ang kalinaw maabot sa tagsatagsa kanato ng mga kasing-kasing.
Manindo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sayta. Ug kang Hesukristo yung anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit ng galingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron pagkukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios Amahan, kansang anak si Hesukristo pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus, mibuntog sa kamatayon, ug nabanhaw gikan sa mga minatay. Moingon kita, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Hari sa himaya, bunga ang among pag-ampo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya nining panahon sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan, ug ilabi na sa atong nasod, dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga gitawag ngadto sa pareanon ug relihiyosong kinabuhi, magmatinud-anon silang musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang pagpuyo ug sa ilang mga binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga niya karon dinhi, magpabiling matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, aron makadangat kita sa langitnong puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga matuuhon nga mihalin na, makaambit sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. O Dios, pinagi sa kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kami paglaom sa kinabuhing tunhay. Pinagi sa iyang pagkabanhaw, itugot nga maangkon namo kanang kinabuhi nga among gipangandoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawataw Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bagong binuniagan aron ang mga mag-una pinagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining adlaw nga mahimayaon, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo ng lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni iningad ko sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ikaw ay imo man.
Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kundi lang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat niining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ido po ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Sa matag pag-ampo ang atutubag. Amen. Ang Dios nga pinagi sa pagabanhaw sa iyang bugtong anak, nagahatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pag-anak nga sinagop, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Ugikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunahing kagawasan,
sa iyang kamang gihatagon. Mahimo unta kamong takos paguban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit, nga mawang kabilin nga walay katapusan. O kamo nga nagabanhaw diya sa bunyag, kay nagtuo na kang Kristo, mahimong untang takos nga mahiuban kaniya, dito sa puloy anang langit nun, pinagi sa pagpuyo karon, sa mataro nga kinabuhi. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ng Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanggog mao kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia.